Ngayong adlaw mga igsoon, welcome na usab sa atong 5 minutes Bible study. Kung dili kita maglangan, magbasa kita og verse diri sa Biblia. Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13. Walay pagtintal nga nakaabot kaninyo gawas ni anang hukumon ngadto sa tao. Apan ang Dios matinumanon kinsa dili mutugot kaninyo nga pagtintalon labaw sa inyong marangan. Apan buot nga uban sa pagtintal usab naghimo sa usa ka dalan sa pagikyas aron kamo makahimo sa pag-antos niini. So ang pag-iskutan karon mga igsuonan is all about temptation, test and trials. So kani iskutan kining tulo but atong unahon ang temptation. Unsa man kining temptation mga igsuonan? Ang temptation mao kini ang mga butang nga dili punta ang ayang buhaton kay nakabalo kita nga sayop kini ug dili kini makaayo kanato. So mao na ang temptation. So kung sa Binisaya pa na tentasyon or pagtintal. Ang temptation mga igsoon mao kini ang weapons ni Satan. Mao sab kini ang iyahang paagi aron o ginahimo aron sa pagguba sa kinabuhi labi na ngadto sa mga magtutuo. Of course, ang temptation is gikan kini sa yawa tungod kay ang Dios dili man mutintal sa iyang mga katawhan. So wala nagpasabot nga yawa dili mutintal kung dili mao jud kini ang iyang obra tungod kay his weapons and his job is to tempt especially the believers. Mao ni ang iyang obra mga igsunan. Unya because God does not tempt kung kan Dios dili gyud mutintal igsoon. We have to remember that God allowed these things in order for us to be strong. So temptation gi-allowed po na sa Dios nga iyang gitugutan si Satan in order us to be strong. Unya daghang magustuhan nga so to say karong nga panahona nagpadala gyud sa temptasyon because kuyan gyud ang pagtuo nila diya sa Ginoo. Now nganong man nga ang magtutuo may panahon man nga prone ang iyang life sa temptation. Ano magtutuo prone man ang iyang life sa temptation. Now, because number one, because of situation selection. So, prone ang Kristohanon sa temptation because of selection sa pagpili. Our choices ang pagpili na ito makiksunan. Maybe that Christian, ganang nga magtutuo, he confront temptation or rather than to avoid it, or dihabang ipalangga o gihagit ang temptasyon unya instead of nikayan kini ang iyahang gibuhat is he choice to select iyahang gipili ang paghagit ini. So situation of selection. Ikadua is distraction. Unsa man ang distraction? Pagkalinga o paghatag og tensyon, paghatag og kanang gitawag na tuog tension sa diin ato ang Ginoong gihagit o ato ang giagda nga ang yawa nga mutintal gid sa atoa. So mo lang pag-igsuon nga tentasyon dili mobiya sa Kristohanon labi na sa mga magtutuo tungod kay unsahay kita man puy moagda sa tentasyon imbis sa tentasyon atong likayan kita minuon ang moagda niini. So mo nang distraction. Ang ikatulo is no modification. So no modification. Walay kausaban. Ura bag i-partner nimo ang tentasyon. Ura bag imuha na siyang gi-friend. O sa Facebook ito, imo na siyang friend. Dili na mo biya nimo. Ano man, para nimo normal ang temptation. So imo na siyang gi-partner. So, ito na yung 4 ways to overcome temptation. Ito na yung pagka-agyo how to overcome temptation. Number 1 is take heed to God's word. So magpatalingog ka sa pulong sa Dios kung sa ang angay nimong buhaton.
Ikaduha is grow spiritually. Grow spiritual maturity. So, dapat matubo ka spiritual maturity. So, kung prone ka sa temptation, i-check out ang imong maturity. Yung pagtubo ba, wala na ka magtubo spiritually. Dayon, ang katulo is resist the devil. So, pwede po na ito dagon ang mga temptasyon by resisting the devil. Something resisting the devil ato ang suklan. Ang yawa mo'y nagdala o hinungdan sa mga temptation. And lastly is run away from dangerous spots. Pwede ka mo pahilayo sa mga lugar nga prone ang temptation. So, mura na may mga butang nga pwede na itong papagpatulunan nga pwede po makatabang yun sa ato ang spiritual life, labi na sa temptation. Mga gini ang weapons ni Satan, especially ihakining target ang mga magtotoo yun. So temptation, mga po niya mga butang, na dili ang taangin buhaton, kung kay dili kini makaayo sa kinabuhi sa magtotoo.